Ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya mibiya si Jesus niya tong dapita ug samtang naglakaw siya, duha ka butang nga lalaki misunod kaniya. Naninggit sila, anak ni David, kaluy-e in taon kami. Sa nakasulod na si Jesus sa balay, miduol kaniya ang duha ka buta ug nangutana siya kanila. Nagtuo ba kamo nga makaayo ako kaninyo? Sila mitubag, oo sir. Unya gihikap ni Jesus ang ilang mata ug miingon siya, maayo kamo sumala sa inyong pagtuo ug sila nakakita na. Unya gipilahan sila ni Jesus sa niligay pagsugilo niini kang bisan kinsa. Apan milakaw sila og gisangyaw hinuon nila ang balita mahitungod kang Jesus sa tanang dapit niadtong yuta. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Salamat sa Ginoo, salamat kay daghan ang nanimba karon ining Premier Biyernes nato nga debosyon ug daghan usab ang mitambong sa atong Holy Hour sa ato ang Oras Santa nini maong adlaw. Ang ebanghelyo karon nagpahinumdom nato unsa ba ug sa unsang paagi nato ikapakita ang lig-on natong pagtuo sa Ginoo. Tulo ka butang ang atong maaninaw nga lihok nining duha ka buta nga nagpadayag sa hingpit nilang pagtuo sa Ginoo nga makaadyo nila. Ug piskay po ni og maoy ato ang puy-an sa atong kinabuhi. Primero ingon dinhi, ang duha ka butang nga laki misunod kang Hesus. That's number one. Hingsunod sa Ginoo. Galakaw si Jesus, hingsunod ang duha ka buta. Mangutana tagiyon sa Manila na pagsunod nga di man sila kita atong panahon na. Kay klaro man dinhi ang duha ka butang nga lalaki misunod kaniya og gasigi og singgit. Maluoy ka namo anak ni David. Kaluy imi. Di ba og naatay tawo nga sundon, but ipasabot nga gusto ta nga makigsuot o makighimamat niya. O naatay gustong mahibaw-an anang tawhana. Or dili ba kaha, naatay gustong makuha gikan niya. Diba pananglitan wa kay kaon, example, wa kay kaon, na naitawa nga padong manukos, bisag wa kay ingna, mangijawat ka, musunod ka niya. Kaya siya may naibog asa tong 40, asa tong kumbira. Diba? Kung musunod ga ang pagsunod gani, ti mailhana nga gusto kang makiglambigit anang tawhana. Kayo di ka gusto makiglambigit, anong musunod pa man kaniya, mulihay ka. Mulikay ka. Ang duha ka buta, hingsunod sa Ginoo. Sa atong kinabuhi po, magkunahuna pa ta, kinsa ba itong gisunod? Kada adlaw sa atong paglakaw na ining kalibutanan. Kinsa may atong gisunod o asa mapukita pa doon. Magbantay tani ana kay sa kalibutan karon daghang mga tao ang gasunod-sunod sa usa ka tawo nga di makada nila ngadto sa kaayo o ngadto sa gitawag og healing. Mabitaw nga mosunod ka sa mga taong nautag tinguha, mga taong adis-adis, amadis-adis po ka kadugayan. Kaya mo may imong gisunod. O magsigi kag sunod-sunod sa mga taong bisyoso o palakubong, mabisyoso po ka kadugayan. Kaya mo may imong gisigihan sunod. Ikaduha, hinggawas nga hingsunod ang duha ka buta ngadto kang Hesus, naninggit sila. Ang pagsinggit, mailhan ka na nga gusto kang madunggan, di ba? Ngano mo singgit man tag ito kay gusto ta nga ang atong tingog madunggan. We want to be noticed. Nganong dakon man nato atong tingog. Nganong mo singgit man ta aron na ay makadungog.
Labi na og ang kalibutan og ang palibot nimo saba. Mabitaw na og kita mga ginikanan usahay mga saba ta, manawag ta, di kilikayan nga mosinggit ta aron madunggat ta sa atong mga anak. Sa ato pa kining mga buta na ninggit, kay baw sila nga og di ta mosinggit, di iso ta madiskitaan ani, di iso ta mapansin ani, nga naman daghang tawo kasunod-sunod sa Ginoo. Hingsinggit sila. Ingani pod sa atong kinabuhi. Daghang mga panahon nga mosinggit ta. Mosinggit ta og mutuaw ta ngadto sa Ginoo. Ginoo tabangi ko. Ginoo, di ko kakaya ning pagpasan sa akong mga problema ug ang atong mga singgit sa kinabuhi maoy maghatod kanato ngadto sa usa ka kamatuoran nga madunggan kita. Daghang mga tao ang mahadlok na karon mo pagawas sa ilang tingog. Kay mahadlok sila o unsay mahitabo nila. Daghang mga tao karon ang talawan na. Di na kamaom mo singgit. O magpabili na lang magpakahilom. Kay mahadlok sila unsay isang putanan sa ilang pagsinggit. Importante di po ng maninggit ha. Kaya mo naghihimo sa duha ka buta. Singgit sa pangamuyo, singgit sa paghinulsol, singgit sa pagpakitabang. Importante na madunggan ang atong tingog. Mga sa atong kinabuhi, importante nga madunggan inyong mga tingog. Daghang mga tao karon ang wa nay tingog ug di mo pagawas sa ilang tingog. Ang mga buta hingsinggit kay gusto nilang ipagawas ang ilang tingog. Pagawasan ang ilang tingog aron mahibaw-an sa katilingban ang atong mga sentimento. Kay inog hilumon kanunay ang inyong tingog, ihagaw-haw kanunay ang atong tingog, mao na nay gitawag og liba. Basta hinay-hinayon na itong tingog og sulti sa atong kauban. Singgit, aron madunggan kita. Ikatulo og katapusan, hinduol ang duha ka butang nga lalaki ngadto kang Hesus. So makita nimo ang koneksyon. Hingsunod, naninggit, o nahingduol. Ug muduo ka, buti pasabot, sama sa ganina, hingsunod ka, nakaka-importanteng tuyo. Nadaghan ang mga tao karon nga, di na muduol sa Ginoo. Kay daghan naman po sila, o gihuna-huna, nga di na maayo. Daghan ang mga tao karon nga di na mag-ampo, kay para nila, way kapuslanan ang mag-ampo, kay way mahimo ang Ginoo nga ikatabang sa ilang kinabuhi. Imbes nga moduol og samot sa Ginoo panahon sa kalisdanan, gabangan managpisi o gihikot sa liog agabitay sa punuan sa nangka. Nahurot ilang paglaom, wa na makaduol sa Ginoo. Imbes moduol sa Ginoo ang mga daotang barkada ang giduulan, hingsamot og kalayo sa Ginoo. Imbis mo duol sa Ginoo nga may atong hingpit nga dalangpanan unsa mailang giduulan, galumos sila silang kaugalingon sa mga butang nga hingsamot, nakapasamot o kaut-ot sa ilang kinabuhi. Ang uban gatuo nga kung moduol ka sa daghang kwarta, makahatag kini kahingpitan sa imong kalipay. Pero dili di ay. So ang duha ka buta hingsunod, hingsinggit, o hingduol sa Ginoo. O diha naayo sila. Mo po na itong buhaton. Di kita musunod og mga tao nga di makadana to sa kaayuhan, lawas o kalag. Napadayon tang maninggit. Musinggit ta mutuaw tas Ginoo sa itong mga pag-ampo. Isinggit nato og unsay ato nga mga gustong pahitabuon aron madunggan kita. Ayaw pagpakahilom diha sa tago. Gamita ay mong tingog. Kay mga tao karon di naganahan maningog. Ug ikatulo, sunod sa Ginoo. Way laing sundon nato ang Ginoo ra gyud. Kay Ginoo ra makahatag nato og tinuod nga hiling, kaayuhan sa lawas
ug sa Espiritu. Amen.